Video. Oh, 1, 2. Oh. Wala ka tapadong dito pe. Sunod. Ang direte ni dire dai niya. Ato ang natay mga contestant over what you doon. Pwede sa dire ani o na dire ang cottage. Floating cottage na siya. Pwede rin na siya. Pwede rin siya biyog because loud. Ana ison kayo. Ang wish nako tino nga mabutangan dinhi sa dito. Agianan nga kana dito ang kawayan tiyo padung sa tangkulan. Ay day. Ako makadunggo ang mga boat. Pwede kayo sa natong pangkalan dili mahungsan day. Nang mahungsan pa dai ni dili. Tako pa kay. Atong nay baro sa barbaran ta sala. Ini imong kalibo. Wala siya. Open na wide day ng paminahon na dili. Makaplano pag maayo dinhi. Sus na asya diri di ba asan ko ang langit kay di ato pa. Naasa dito ang sa ang taud amo kung atuon. Dili ka prepared. Na ay siya. Hi. Ari may padung ami ko ang diriag gini mo ti ay ka siksi gini. Ini ilang ito. Siya diri na ibalaan diri na langog. Ay siya na ko ang diri siya na kuan ko. Usa ta ke? Tanaw na adto ang holy water. Mga tao diri usahay magsanduog sila.
diya. Tanawa ang langog mo. Inaani di siya kanin siya. Dili. Kani di alagaan na ni. Langog. Ando ni sa Inday Julia. Mayor Mayor Noel Betelius. Ano siya. Kano si Inday Julia, iyahan ng mama. So, anak na. Si pag yun na kay slide na. Ito, kalimot ko na. Kaya bulungan kayo na diyan na langog kay na ay daghan kayong imahe sa mga santos na napurma. Yung balaanan kayo siya na langog. Daghan na kayong mga nagbisita diha. Nga, na ay mga holy water. Tawag siya holy water. Kay holy di siya nga tubig, makaayo. Hindi na ako may mga gipang bati. Try yung sa holy water dito. Lusok na po diri sa swimming pool. Napoy ka ng stayhan sila, okay na. Oh, naay kay stayhan, naay room diri nga for rent. No, ma-feel gyud diri ang nature gyud. Laom sa mga kakahuyan. Ano dito ang pwede mo na kung sa gaon ng kuan eh. Ano, hiram ko din. One to 2 hours ang biyahe ninyo diri gikan sa Cebu City. Kung medyo paspas ang imuhang dagan, makuha ra gyud ninyo sa mga 1 hour. So, yun ana. Pero sa akong binahian nga, hinay ra, ari lang ko sa 2 hours. So, mabisita ninyo diri ang pool, nila Julia, diri sa Tabunan, Barangay Tabunan, lungsod sa Bourbon. Sakop ra bud sa Cebu City. Oh, kayag. Oh. Pwede nimo siya mapuyan ang inyong lugar. Nindot ka tanawon dayoy? Nindot ka tanawon.